ug di nasubgikan ang mga unang mga tao nga nanimuyo dinhi. Ang una nga tsorya mao nga adunay mga nitibo nga gikan sa probinsya sa Iloilo nga napadpad sa dapit sa probinsya sa Leyte. Ang maong grupo nga mga nitibo gitawag og Ilongo tribe. Apan kining maong tsorya maisip nga way kapasikaran. Sanglit sa mga pinulungan sa mga Hilongos nun, sukad pa kanyanto hangtod karon, wa manggibisan gamayng lama sa pinulungan nga Ilonggo. Ni ang tunada niini sa paglibkas sa mga pong nga manggawas sa iyang mga ngabil. Ang ikaduha nga tsorya, mao nga sa dihang nahidangat ang mga Amerikano dinhi sa lungsod Silongos, ilang nasugatan ang grupo sa mga tao nga nanglabas sa salog. Gipangutana sa mga Amerikano ang mga tao kung unsa ang pangan sa lugar nga ilang naabtan. Apan matud pa nga wa makatubag ang maong mga tao sa pangutana sa dayo. Sanglit nakuratan ang mga nanglabas sa salog sa kataliw-tiw sa ilong sa Amerikano o dayo nga puti pamanit. Ang bugtong lamang nila nga nalitok mao ang ilong dayong tudlo sa ilong sa Amerikano o iyang itandi ang iyang mubo nga ilong ikumparar sa taliw-tiw nga ilong sa Amerikano. Ang Amerikano nihubad sa gipunting sa tao nga iyang ilong o gitubag kinig nose. Nidasonsab ang mga tao nga ilong ug mutubag ang Amerikano og nose. Og mao kato nga nahimugso ang pangan nga hilongos. Apan ang maong tsorya maisip nga way igong kapasikaran. Sanglit base sa libros kasaysayan, ang lungsod sa Hilongos nahimo lamang pueblo o parokya ngadto pang 17th century. Ubos sa mga pare nga Jesuita o sa mga pareng Agustino nga mga kasila. Og Hilongos na ang daan ang pangan sa maong lungsod. Og ang mga Amerikano nahidangat lamang dinhi sa Pilipinas sa hinapos na nga bahin sa 1800s o ang pagtapos sa pag-okupar sa mga katsila sa atong nasod. Samtang ang ikatuto nga tsorya ug maisip nga adunay igong kapasikaran mao nga ang unang mga lumulupyo sa lungsod sa Ilongos mga mananagat nga gikan sa probinsya sa Bohol nga nadani sa katambok sa yuta dinhi o ingon man sa kambunda sa panginabuhian. Ang mao nga tsorya mutakdo sa natural nga pinulungan nga gilitok sa madagdila sa usa ka lumad nga Hilongos nun. Mga pinulungan nga sama sa mulanon. Lain pa niana ang mga isla sa Bohol ang bihas lamang og gamay o bantang kayo o adunay geographical proximity. Ang habagatang kasadpan sa isla sa Leyte diin nahimutang ang lungsod sa Ilongos ug sayon ra kay nga rumbuhon sa ilang mga sakinan sa kadagatan kaniadto. O sa katapusan, mao ang mga bansagon sa mga banay nga lumad nga Ilongos nun, nga adunay susama nga mga bansagon sa mga pamilya dito sa Bohol. Kung sa madahon, duol-duol sa kamaturan ang mao nga tsorya o adunay igo nga kapasikaran base sa mga sirkumstansya niini. Ang pong nga Hilongos gituohan nga nag-ugat gikan sa grandioso nga sapa sa salog. Ang salog sa lungsod sa Hilongos mao'y iyang tinubdan sa katambok sa yuta ug ingon man sa tubig nga mao'y nagbuhi sa mga banika niini. Ang mga napasa nga mga sugilanon gikan pas katiguangan mao nga ang sapa sa salog nakahatag usab og dakong perdisyon ngadto sa mga lungsuranon. Di na maihap ang mga tao nga wa ning kita og nangamatay ug ingon man nangalumos gumikan sa pagsaka sa tubig salog ilabi na sa panahon sa ting-uwan. Sigon pa nga gumikan sa maong panghitabo ang malitok nga mga pong sa niadto sa katiguangan kada labay nila sa salog ilang masambit nga dito gikan sa hinglumos. Ang hinglumos nga pong sa ngadto-ngadto nahimo nga Hilongos. Gikan sa giila nga pango sa unang mga Hilongos nun nga si Dato Amahawin niadtong 12th century. Blanko na ang kasaysayan sa lungsod hangtod nga nahiabot ang mga katsila dinhi sa Hilongos niadtong 17th century. Base sa record nga gibilin sa mga paring Agustino
nga usa ka tawo nga ginganlan og Dato Magahong ang ilang naabtan nga maoy gitahod nga leader sa grupo sa unang mga Hilongosnon nga malinaw nga nimuyo dinhi sa lungsod Silongos ngatong 17th ngadto sa 18th century. Og sa ilang pag-abot sa Hilongos, wa makigburuka si Dato Magahong ngadto sa mga dayo. Sanglit nakihigala man ang mga katsila kuyog sa ilang mga nga mga butang nga kaniadto wa pagyud taon sukad masukad makit-i sa mga lumad nga Hilongosnon. Hinungdan nga dali ra kayo nga nagkasuod ang mga lumad nga Hilongosnon ug ang mga dayo nga mga katsila. Sa paglabay sa panahon, naagni sa mga katsila si Dato Magahong sa paghangop sa Kristyanismo. Og diin gibunyagan si Dato Magahong sa pangalan nga Manuel Manikar. Og siya ang nagsilbi nga labing una nga gobernador silyo sa lungsod Silongos o mayor sa kasamtangan nga panahon. Sa maong panahon usab, gituhan nga mao ang pagatukod sa simbahang Katoliko sa lungsod Silongos. Lakip na ang parel nga nagsilbing kuta ug ang higanting kampanaryo nga pulos ginama sa bato. Ang parel nga bato ug ang kampanaryo nagsilbi nga depensa sa mga tao gikan sa matag karon unya nga pagpangatake sa mga muro nga giingong numero 1 nilang kaaway sa maong panahon. Ang mga muro nga kanunay nga nihasi sa mga lumulupyo sa lungsod Silongos ug mangdagit og mga tao sakay sa ilang mga sakyanan sa dagat. Matud pa nga ang kampanaryo sa lungsod mo'y nagsilbing turi aron nga dunay magbantay o magtan-aw sa kadagatan kung aduna ba'y mga kaaway nga nagpadung sa lungsod sa Hilongos. Mubagti ang kusog ang kampana sa kampanaryo ug mao kini ang magsilbing alarma sa mga tao sa gayon nga makita gikan sa taas sa kampanaryo nga nagpadung na ang mga sakyanan sa dagat sa mga muro ug manago ang mga tao sud sa kuta simbahan hangtod nga mamiya ang ilang mga kontra. Sa paglabay sa mga katuigan, gikan ni Dato Magahong o Manuel Manikar, ang sunod nga napatik sa libro sa kasaysayan nga lider sa lungsod sa Hilongos, mao si Juan Unson. Si Juan Unson, dili gyud lumad nga Hilongosnon. Siya usa ka negosyante gikan sa Iloilo nga nabihag sa gugma sa usa ka Hilongosnon. Si Juan Unson nga gitudlo nga presidente o mayor sa kasamtangang panahon sa lungsod Silongos, ang amahan sa nahimong numero 1 gikaintapan sa mga gwardiya sibil o mortal nilang kontra sa mga katsila ingon man sa mga Amerikanong sundao. Ang leader sa lungsod Silongos o ang lokal nga bayani nini nga si Kapitan Kikoy Flordelis. Siya ang nango sa mga Hilongosnong insurrectos sa pag-alsa batok sa pagpangabuso sa mga katsila, lakip na usab sa panahon sa mga Amerikano. Kapitan Francisco Kikoy Flordelis ang nangu sa revolusyon sa mga Hilongosnon batok sa pagpangabuso sa mga katsila sa wahi nga bahin sa tuig 1890 hangtod nga nilayas ang mga banyagang mananakop o gipanguluhan sab niya ang pagpagigubat batok sa puwersa sa mga Amerikanong sundao nga nisakop sa nasod ug maoy nibanos sa mga katsila sa pag-ulipon sa mga Pilipinhon. Giisip siya nga lokal nga bayani sa lungsod sa Hilongos gumikan sa iyang gipakita nga grabing pagmahal sa kagawasan alang sa mga Hilongosnon gikan sa mga dayo nga mga mananakop. Ingon man ang iyang way kinutuban nga kaisog sa pag-atubang sa tanang mga hagit gisan pa man sa kalupig sa gidaghanon sa iyang mga sakop og sa kalupig nila sa gidaghanon og kalidad sa ilang mga hinigiban sa pagpakigubat. Kana mao gibilin nga legasiya ni Kapitan Kikoy Flordelis. Kapin sa usa ka gatos ka tuig na ang nakalabay human sa pag-ulan niya sa iyang kagalingong kinabuhi sa pagbatok sa mga dayo nga mga mananakop. Apan sa linghod pa ang panginaraw ni Kapitan Kikoy, dili siya usa ka bayolente nga matang sa pagkabata. Gani gihulagway siya nga usa ka well-mannered ug maayo nga pagkamatuto. Sanglit gipatungha siya sa iyang maginikanan sa mga prestihiyoso nga mga tunghaan didto sa dakbayan sa Subo. Sigon pa sa mga sugilanon nga hapit tanang maayong hiya sa usa ka batan-ong lalaki ang anaa ni Kapitan Kikoy. Mantigo siya mopatugtog sa daghan nga mga instrumento sa musika. Hanas usab siya sa pakigdebate o sa pagbalak.
Di usab malupigan ang iyang kahaniti sa pagdibuho ug mga hulagway ug yun man ang pagpintal. Nag-una sab siya sa akademya sa tanang eskwelahan nga iyang natambungan. Ang hohongihong atol sa iyang panahon mao nga dali ra usab siya nga makadani sa interes sa kababayen-an gumikan sa kaambungan sa iyang panagway dinuyugan sa iyang mga abilidad ug kalantip sa iyang pangisip. Ang kahimtang sa kinabuhi ni Kapitan Kikoy sa wa pa siya mo intra sa kalihukan sa katipunan gihulagway nga hamugaway og inila sa katilingban ang ilang pamilya. Apan gibayaan kining tanan ni Kapitan Kikoy ang kahayahay sa usa ka normal nga kinabuhi ug gibaylo kini niya sa dakong sakripisyo sa pagtago-tago sa pagbakigbisog niya alang sa kagawasan gikan sa mga pagpangabuso sa mga mananakop nga banyaga. Sa pag-intra ni Kapitan Kikoy sa kalihukan sa katipunan, dito unang nasuwayan ang iyang abilidad sa gira sa Iloilo. Ubos sa liderato ni General Lukban. Gikan dito ni uli si Kapitan Kikoy sa lungsod Silongos ug padayon siya sa iyang pagpakigbisog batok sa mga katsila. Ubos na sa liderato ni Major Papa Rios ug dinhi na giisa ang iyang ranggo sa pagkakapitan o gitahasan sa revolusyon sa Bagatang Kasadpan nga bahin sa probinsya sa Leyte. Ang grupo ni Kapitan Kikoy gitawag og mga pulahan. Nagbase sila sa bukirang barangay sa Santa Margarita sa lungsod Silongos. Usa sa mga resulta sa kamanggiita ni Kapitan Kikoy mao nga nikagiw paingon sa dakbayan Sugbo ug sa ubang bahin sa nasod ang mga abusado nga mga katsila nga nagpuyo sa lungsod Silongos ug sa tibuok jurisdiksyon ni Kapitan Kikoy nga gikan sa Baybay hangtod sa Maasin. Sa tanan nga mga nibarog ug nakigubat sa mga katsila sa lungsod Silongos, si Kapitan Kikoy lamang ang gikaintapan ug gikasilagan pag-ayo sa mga banyaga gumikan sa kadaghan sa mga gwardiya sibil nga nasugamak sa estilo sa pagpakigubat ni Kapitan Kikoy nga tira dayong dagan ug dili magdugay sa pagpakigsinukliay ug bala sa iyang kontra. Sa laktod, guerrilla warfare ang gigamit ni Kapitan Kikoy nga niresulta sa pagkamatay sa daghang mga gwardiya sibil hangtod sa ilang pagbiya sa nasod ngadtong 1889. Ato sa pagbanos sa mga Amerikanhong sundao sa pagsakop sa nasod, subli nga nitukad si Kapitan Kikoy sa bukirang barangay sa Santa Rita kuyog sa iyang mga insurrectos ug subli silang nialsa og armas batok sa mga banyaga. Ang mga Amerikanong sundao nihulagway ni Kapitan Kikoy nga usa ka idlas ug dangog pasalwan sanglit bisan pa sa makapilan nila siya hapit na gyud nga masignit. Apan sa kalit lang mahanaw daw buwa si Kapitan Kikoy sa iyang gikahimutangan ug makaikyas gikan sa kamot sa mga Amerikano. Giingon nga adunay anting-anting nga gigamit si Kapitan Kikoy. Matod pa nga usa ka payong ang iyang anting-anting. Iya lamang kining ibukhad sa gayon nga maapiki ang iyang kahimtang ug mahanaw siya daw buwa ug makaikyas gikan sa iyang mga kontra. Sa kaidlas ni Kapitan Kikoy nisangko yun sa pag-ulbo sa grabing kasuko sa mga Amerikanong sundao nga naghuwis di kutsilyo ang mga banyaga sa tibuok lungsod sa Ilongos o gidaoban pag yun nila og naugdaw ang simbahang katoliko sa lungsod. Gumikan sa way bisan usa sa mga Hilongos nun ang nitug-an kun asa si Kapitan Kikoy. Apan bisan pa man sa iyang kaidlas o kadangog, nahog ragyapon siya sa kamot sa mga banyaga. Kinihuman nga ang usa sa iyang mga sinaligan sa kaliukan ang nibudhi kaniya ug nahaylo sa gipatong nga ganti sa ulo ni Kapitan Kikoy. Gumikan sa maong pagbudhi, gibanhigan sa mga Amerikanong sundao ang grupo ni Kapitan Kikoy nga nikanaog gikan sa ilang kampo sa bukid. Sumapas kasaysayan nga sa pagsibaw sa sipa nga buto sa armas de fuego, giingong naigo si Kapitan Kikoy sa iyang dughan ug natagak kini sa iyang gisakyan nga kabayo nga puti. Samtang ni alibuwag sa pagpanagan ang pipila sa iyang mga kaubanan, nyatong higayuna, biniyaan si Kapitan Kikoy nga naghigda sa yuta ug samaran. Gialayrungan sa mga Amerikanong sundao si Kapitan Kikoy. Apan, wa sa iyang plano ang magpadakop ng buhi sa mga Amerikanong sundao. Bisan pa sa samad pinusilan nga iyang naangkon, nibonot siya sa iyang armas de fuego og nibaw sa pagpusil ngadto sa mga kontra. Apan sa kalimitado sa iyang mga bala, pipila lamang sa iyang mga kontra ang iyang naigo.
Pero wa mohunong si Kapitan Kikoy sa iyang pagsukol. Nikuha siya sa iyang laing hinagiban nga sundang ug gipanigbas niya sila kutob sa moduol nga mga sundao hangtod nga nahotdan siya kusog gumikan sa kadaghan na usab sa mga samad pinusilan nga iyang naangkon hangtod nga nabugtuan siya sa iyang ginhawa didto sa Barangay Concepcion sa lungsod sa Ilongos Disyembre 29, 1901. Sa kadako sa kasuko sa mga Amerikanong sundao ni Kapitan Kikoy, giingon nga gikan sa dapit nga iyang gikamatyan sa Barangay Concepcion. Gigapos nila ang iyang duha ka mga tiil o gihikot ang pikas tumoy sa pisi sa usa ka kabayo. O gikan sa Barangay Concepcion, giguyod sa kabayo ang patayng lawas ni Kapitan Kikoy hangtod sa plaza sa lungsod sa Ilongos. Kapin kung kuwang 7 ka kilometro nga naguyod ang patayng lawas ni Kapitan Kikoy. O pag-abot nini sa plaza sa lungsod, wa pahilabti sa mga banyagang Amerikanong sundao ang patayng lawas niya, bisan pa man sa iyang mga pamilya. O gipabilin kini nga makita sa publiko sud sa tulok adlaw. Ang tuyo sa mga Amerikanong sundao mao ang pagtisok og kahadlok sa dughan sa mga Hilongos noon aron nga di na sila musukol pa ngadto sa mga Amerikanong sundao ug undangon na nila ang ilang pagrebelde sa mga Amerikano. Hangtod karon way nasayod kung hain gyud ang eksakto nga dapit nga gilubngan sa mga Amerikanong sundao sa patayng lawas ni Kapitan Kikoy. Usa sa mga gituohan nga gilubngan sa iyang patayng lawas mao ang bakante nga luna sa kilid nga bahin sa kapanaryo sa simbahang Katoliko sa lungsod Silongos. Bisan pa man sa bangis nga kamatayon nga nihaguman ni Kapitan Kikoy sa kamot sa mga Amerikanong sundao, wa kini makapaong sa kainit sa mga Hilongos noon sa pag-angkon sa kagawasan. Hinoon nagapaturok ang iyang kamatayon sa dugang pangkaisog sa iyang mga kaubanan sa pagsukol sa mga banyaga. Agig paghandom sa legasiyang gibilin ni Kapitan Kikoy ang Kalye San Antonio, ang gipahidungod nga kalye alang kaniya o karon gitawag kini og Captain Francisco Flor de Lis Street. Si Kapitan Dionisio Icto Bilbar o mas naila kaniadto sa mga Hilongos noon sa tawag nga Kapitan Icto, ang labing una nga formal nga napatik sa kasaysayan sa lungsod sa Hilongos nga municipal president o mayor sa kasamtangan nga panahon. Gitudlo siya sa mga mananakop nga mga Amerikano nga municipal president niya tong 1904 ngadto na sa 1905. Apan dili ingon niya na kasayon ang naagian ni Kapitan Icto. Sa wa pa siya matudlo nga municipal president sa mga Amerikano, siya ang sinaligan sa banggiitang bayani sa lungsod sa Hilongos nga si Kapitan Francisco Kikoy Flor de Lis. Giisip nga siya ang tuong kamot ni Kapitan Kikoy sukad pa sa ilang pagpakibisog batok sa mga katsila o sa ilang pagpagigubat sa panahon sa pagsakop sa mga banyagang Amerikanong sundao sa lungsod sa Hilongos nitong 1889. Human nga nagmalampuson ang mga banyagang Amerikano sa pagpatay sa gikaintapan nga bayani sa lungsod sa Hilongos nga si Kapitan Kikoy Flor de Lis nitong tuig 1901. Wa mapaong ang kainit sa mga Hilongos noon sa pagbangita sa kagawasan gikan sa mga kamot sa mga banyagang mananakop. Bisan pa man sa gipakita sa mga Amerikanong sundao nga linuog nga pagpatay ni Kapitan Kikoy, apan ang iyang sinaligan nga si Kapitan Icto Bilbar, wa gyud batia og bisan gamayng kalisang at tubangan sa mga banyaga. Siya maoy ni bano sa paghupot sa rinda sa revolusyonaryong kalihukan sa lungsod, taliwa sa kagamayra sa ilang mga sakop o kalupig sa ilang mga hinigiban, itandi sa mga modernong armas sa mga Amerikano. Sa pagkasayod sa mga Amerikano nga si Kapitan Icto ang nibano sa pagtimon sa liderato sa mga insurektos. Makapila ka higayon kini nga gihaylo sa bisan unsa na lamang nga butang, kabtangan o posisyon sa gobyerno aron lamang nga undango na niini ang gipanguluhan nga pagrebelde batok sa mga Amerikano. Apan si Kapitan Icto Bilbar ang nagpabiling tig-ah nga nitamod sa gibarugan sa iyang gitahod nga lider kaniadto nga si Kapitan Kikoy nga makigbisog alang sa kagawasan gikan sa mga kamot sa mga banyagang mananakop. Gumikan niini, gipadayon ni Kapitan Icto Bilbar ang nasugdan nga pagpakigbaka ni Kapitan Kikoy Flor de Lis. Apan sama sa nihaguman ni Kapitan Kikoy,
si Kapitan Icto Bilbar usab na biktima sa usa ka mabudhion niya nga kauban sa kalihukan. Gibanhigan si Kapitan Icto Bilbar sa mga Amerikanong sundao ug sama ni Kapitan Kikoy way plano nga magpadakop nga buhi si Kapitan Icto Bilbar. Bisan pa man og samaran na kini sa nakadaiyang bahin sa iyang lawas apan iya pagyapong gihulbot ang iyang pistola ug gipamusil niya ang mga Amerikanong sundao. Ug sa dihang nahurot na ang iyang mga bala, iyang gibunlot ang iyang sunda nga gitakin sa kilid ug nagkigtinigbasay kini sa mga banyagang sundao. Bisan pa man sa iyang naangkon nga mga samat pinusilan sa nakadaiyang bahin sa iyang kalawasan. Giingon nga nakapatay sab og pipila ka mga Amerikanong sundao si Kapitan Icto taliwa sa iyang kahimtang nga samaron hangtod nga nahutdan siya og kusog ug nalupig yun siya sa mga banyaga. Apan sukuhi sa kapalaran ni Kapitan Kikoy, wa siya tiwasi og patay sa mga Amerikanong sundao. Hinoon sa pagkakita sa mga banyaga sa iyang kahimtang nga wa nay kusog nga ikasukol og naputos na mga samat pinusilan dinunggaban og naputos bunog ang iyang kalawasan, gipatambalan kini sa mga Amerikanong sundao hangtod nga naayo og nakabaton pagbalik si Kapitan Icto og kusog sa iyang lawas. Sigon pas kasaysayan nga wa mahiagumi ni Kapitan Icto Bilbar ang kapalaran nga naangkon ni Kapitan Kikoy nga linuog gipatay. Sanglit, nakita man sa mga Amerikanong sundao ang grabing dedikasyon o kaisog ni Kapitan Icto sa paglaban alang sa kagawasan sa mga hilungos nun gikan sa pagpanakop. Ilang nakita ang samang kaisog o ang way pagpanumbaling sa ilang kagulingong kinabuhi ni Kapitan Kikoy Flores sa gipakita ni Kapitan Icto Bilbar. Alang lang yun sa kagawasan sa hilungos o nakaamgo ang mga banyagang Amerikano nga usa kini sa mga mithi sa maayong lider hinungdan nga wa nila siya patya o gitudlo pa hinoon nga maoy labing unang hilungos nun sa kasaysayan nga formal nga nahimong municipal president sa lungsod sa Hilongos o mayor sa kasamtangan nga panahon. Nyatong dekada 90 atol sa pag-usab sa mga panghan sa mga kalye sa lungsod sa Hilongos, ang kalye Santa Barbara kung asa karon nahimutang ang Lolalos Bake Shop mao ang kalye nga gipahinungod sa kamambayanihon nga buhat ni Kapitan Dionisio Icto Bilbar. Ang dedikasyon, pagmahal sa lungsod ug ang way talaw nga paglaban alang sa kabulahanan sa kinamag-an nagipakita ni Kapitan Icto Bilbar mo'y usa sa mga mithi nga angay ug matarong lamang nga panaminan sa mga bag-ong henerasyon karon sa mga hilongos nun. Barangay Concepcion. Sigon pa sa mga katigulangan nga way maisip nga klaro nga mga lumulupyo ang maong dapit kaniadto, sanglit matod pa nila sagad sa mga Pinoy-anan kaniadto nagkatag. Adunay mga panimay nga naa sa sud sa kalasangan. Apan kasagaran sa mga residente anaan nakulukar sa duol sa lagnason. Gumikan sa ang lagnason mao ang nahimo kaniadto nila nga agianan kun motugbong sila sa lungsod sa Hilongos, sanglit wa pay kalsada gikan og paingon sa maong lugar. Sa pag-abot sa mga Amerikanong sundao niadtong 1898, nahimuan og kalsada gikan sa lungsod sa Hilongos paingon sa gitawag nila kaniadto og bag-ong lungsod nga karon mao ang Barangay Concepcion. Gumikan sa pagrebilde ni Kapitan Kikoy ug mga kaubanan niini nga mga insurektos nga tuwa nagbase sa bukirang bahin sa karon gitawag og Barangay Santa Margarita. Mao nga gihimo nila ang maong kalsada aron nga dali silang magadagan paingon duol sa kampo ni Kapitan Kikoy ug gani naghimo pa ang mga Amerikanong sundao og trinchera o gihimo nilang base militar ang karon mao ang puro 4 sa bag-ong lungsod o Concepcion sa kasamtangang panahon. Atol sa pag-okupar sa mga Amerikanong sundao, usa ka adlaw niya na pasado alas 3 sa kahaponon, matod pas katigulangan nga giatake nila ni Kapitan Kikoy ang trinchera sa mga Amerikano ug diin nalupig nila ang mga banyaga. Gumikan sa nakalitan ang mga banyaga sa pag-atake sa grupo nila ni Kapitan Kikoy. Apan wa magdugay, niabot sab ang bagang duot sa grupo sa mga Amerikanong sundao nga niresponde sa gihimong pagbangatake sa grupo sa mga rebelde. Apan pag-abot pa nila dito sa maong trinchera sa bagong lungsod,
wa na sila naabtan pa nga Kapitan Kikoy. Sanglit, dali usab nga nakasibat ang pundok sa mga rebelde sa dihang ilang nakita nga nagpadung na sa trinsira sa bagong lungsod ang grupo sa mga Amerikanong sundao. Mao na lay naabtan sa mga banyaga ang nagpasad nga mga kinan-an ug ang dakong kawa nga maoy gilutuan sa mga rebelde sud mismo sa trinsira sa mga Amerikano. Sa kasuko sa mga mananakop sa gihimo sa mga rebelde sa ilang base militar, gidauban sa mga banyaga ang tanang mga panimay, magagmay man o dagko, kutob sa ilang makita, nahurot sa pagpangaog daw ang kabalayan sa bagong lungsod. Naghilak na lamang in taon nga nagsudong ang mga lumulupyo sa nagdilaab nilang mga panimay. Samtang nagpaantaw sila sa bukid sa barangay Paa ug sa Siginon, hapit tanang residente niya itong higayuna, tapot lamas lamang taon. Og pagkahuman sa sunog, nanghagdaw na lamang sila sa mga butang nga wa maapil pagkasunog sa ilang mga nagdilaab nga mga panimay. Sa tuig 1936, niabot ang usa ka Mr. Babcock nga usa ka Amerikanho nga magtutudlo ug diin gimando niini ngadto ni Teniente del Barrio Gil Losada sa pagpangita sa mga utlanan sa yuta nga gidunar sa usa ka pamilya sa bagong lungsod nga alang sa katukuran sa eskwelahan. Nasayran ni Teniente del Barrio Gil Losada nga sud sa yuta nga gidunar alang sa eskwelahan, adunay pipila ka mga pamilya ang nanimuyo niini. Gimando gidayon ni Mr. Babcock nga palayason ang mga pamilya gikan sa yuta nga alang sa eskwelahan. Og human nga gipalayas ang mga pamilya sud sa yuta sa eskwelahan, wa pagyud mahuman ang ilang kalbaryo. Sanglit gipatawag sila ni Mr. Babcock o gipaapil sa pugsanon nga trabaho sa katukuran sa eskwelahan sa bagong lungsod. Way nahimo ang mga tao ngadto gawa sa pagbagulbo lamang o pagtuman sa maong kamanduan. Pagabot sa tuig 1938, sugod na nga gihimo ang nakadaiyang kalsada sud sa bagong lungsod. Ang daan gikan sa lungsod sa Ilongos paingon sa baryo gitawag og Inocentes Villaflor Street. Sanglit atol sa iyang panahon natapos ang kalsada paingon og gikan sa Ilongos. Nahimo sab ang irrigation system sa maong dapit nga hangtod karon napahimuslan pa sa mga tao ug ingon man ang katukuran sa kapilya sa barangay. Sa pagtapos sa ikaduhang gubat sa kalibutan, sugod na nga nilagsik ang lokal nga ekonomiya sa maong lugar. Ug diin sagad sa mga tartanilya kaniadto nga maoy muhatod og mukuha sa mga negosyante nga namaligya anha mag-istambay sa Purok 4. Ang Purok 4 mo'y nahimong sentro sa komersyo sa maong dapit. Ug diin ang magtiayon nga gikan sa barangay Makinhas sa Dakbayan sa Baybay, maoy nag-unang negosyante sa maong panahon. Ug mikan niini gitawag ang Purok 4 nga Makinhas. Ang Purok 4 lamang ang gipasabot sa tawag nga Makinhas ug dili ang kitibukan sa baryo. Sanglit ang opisyal nga pangan sa barangay nga natala sa talaan sa gobyerno mao man ang santos nga patron niini sa baryo nga Immaculada Concepcion o Barangay Concepcion. Apan sagad mga tao kaniadto motawag sa kinibuk ang baryo nga Barangay Makinhas. Sa tuig 1951, nahurot sa pagkagayot ang tanang kabtangan ug daghan sa mga lumulupyo sa Barangay Concepcion ang nangamatay ug daghan sab ang hangtod karon wa pagyapon igkita. Gumikan sa distroso nga bagyo nga Ami nga nilunop sa dakong bahin sa kitibukan sa lungsod sa Ilongos ug ang Barangay Concepcion anaaman sa daplin sa salog, wa sila makalihay sa gihatod nga dakong kadaot sa maong katalagman. Taliwa sa tanang mga pagsuway nga nahiaguman ug nagian sa Barangay Concepcion, ang mga lumulupyo niini sukad kaniadto hangtod karon pabiling lig-on sa ilang pakigbisog sa kinabuhi ug nga karon ang Barangay Concepcion mao ang nag-una nga barangay sa lungsod sa Ilongos nga labing malambuon ug adunay lagsik nga ekonomiya. Sa kasamtangan, ang barangay gipamunuan sa lig-on nga haligi sa ilang katilingban nga mao si Kapitan Crispin Fulache o mas naila sa tawag sa mga taga-Barangay Concepcion nga si Mano Ipin. Mabuhi ang mga hilumosnon!
Hilumos nung mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Malampusod nga gitiman-an sa 93.5 Marion FM ang iyang ikapat katuig nga anibersaryo sa pagpangangkanaw niini sa kahanginan dinhi sa lungsod sa Ilongos ug sa mga kasikbit nga mga lungsod sa niaging Hulyo 8 tuig 2025. Way kasudlan sa kalipay ang mga suking tipaminaw sa ilang nadawat nga mga ginagmayng pahalipay sa 93.5 Marion FM nga tag 5 kilo nga bugas humay, mga 93.5 Marion FM shirts, Marion FM mugs, samtang ang Dea Skincare Products ni Ate Miriam nga dungan usab nato nga nagsaulog sa iyang unang anibersaryo ang nisabwag usab og mga whitening soap, mga lip tint, Dea Skincare shirts, lotion ug uban pang mga goodies. Kaninyong tanan amo itunol ang way kinutuban namo nga mga pasalamat sa inyong kanunay nga pagsuporta sa 93.5 Marion FM. Usab ang among kinising-kasing nga pasalamat sa atong mga sponsors nga kanunay nga nagsuporta sa Sibianan ug mo'y instrumento sa mga grasya nga ilang gipaambit ngadto sa atong mga suking tigpaminaw. Aquarian Rock Ventures Incorporated, George Sicaan, Klinika Zamoras, Jason's Builders, Atabay Pension, Wave Spa, Irish Purified Water, Planters Marketing, Dawad Construct, Viterbo Architects and Plumbers, JC5 Space Rentals, Sanchez Dental Clinic, Buku, Owen Lights and Sounds, Blue Sapphire, ug ang usa ka Ilongos nun nga dili magpaila. Og di sab na to mahimong hikalimtan ang atong mga partner nga sukad sa pagsugod pa sa atong pagsibya netong tuig 2021 hangtod karon wa gi paglubad og wa gi paglugak sa ilang pagsuporta sa Sibianan. Hilongos Aggregates, Villa Flores Clinic, Renren and Josel Meat Shop and Grocery, Lulalos Bake Shop ug ang Hillary Department Store. Kaninyong tanan, salamat kayo sa inyong way kinutuban nga pagsuporta. Mabuhi ang mga Hilongos nun. 93.5 Marion FM. 4 years na. Hilongos Aggregates. Magtukod ka ba og bay? Tamakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts? Kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga motomod sa inyong mga panahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates aduna sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, o niara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa Civil Quino Street sa eskina sa Calgary Kanunay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Kabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time.
Nangita ka ba og mga tao nga di lamang kay maantigo kundi eksperto gyud sa paghimo og maanindot nga mga disenyo sa panimay or building, mohimo og plano sa usa ka estruktura or edifisyo? Dili na problema kay naa na sa lungsod sa Hilongos ang Viterbus Architects and Plumbers. Viterbus Architects and Plumbers. Mo install sab sila og moayo og mga tubo o di ba ka pipe fittings of water supply, sanitation, heating or cooling systems. Way problema naa na sa Viterbus Architects and Plumbers. Anaa lang sila nagbase sa Dan Captain de Vilbar sa Hadpa kun home along the Paril sa Simbahang Katoliko sa lungsod sa Hilongos. Alang sa inyong pakisusi, kontak ka lang ang numero nga 0949-9929-106 o di ba ka padangati og mensahe sa iyang messenger account si Architect Jomel Viterbo. Viterbus Architects and Plumbers. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit sa Lola Luz mamalit lamian barato buso kong init daling na adto na ta Lola Luz garantisado gyud nga lamian Lola Luz sigurado yung sustansyado Lola Luz among gidalit ang inyong paborito Lola Luz absolutely delicious Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan sa Lola Luz tamamalit Monay pandesal, Frances Elorde og cheese bread dali na ato na ta Lola Luz garantisado gyud nga lamian Lola Luz sigurado yung sustansyado Lola Luz among gidalit ang inyong paborito Lola Luz absolutely delicious absolutely delicious absolutely delicious Nangita ka bang di kalidad, nindot nga mga disenyo o pulido nga panimay, building o edipisyo? Ni ana ang tubag sa imong panghanglan part? Ni ana ang Kawad Construct! Kawad Construct! Napamatud-an na sa ilang nagkadaiyang mga proyekto sa pagtukod sa usa ka moderno nga disenyo o pulido nga pagkatrabaho nga edipisyo. Kawad Construct! Mahimo silang makontak sa mga numero sa landline 567-6833 or sa mobile phone number nga 0949-9929-106 o padangati og mensahe sa iyang messenger account si Architect Jomel Viterbo. Garantisado nga nindot na ug pulido pa gyud ang pagkatrabaho kay Gawad Construct gud na. Gawad Construct! Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya ug ni baby na asab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagay sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginhanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga ana nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Ang Villapros Clinic sa kanunay nagamuma sa kahimsog sa panglawas sa mga Hilongos noon. Ano na kini state-of-the-art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Ang Villapros Clinic mao ang labing unang nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Hilongos nga adunay digital nga X-ray machine. Hapsay og hamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak ingon man ang VIP room. Katamo
Namayayong sa Villaflores Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga naa sa Tambalanan matag adlaw nga Miyerkules o Huwebes. Dr. Cherish Dafon, usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa Tambalanan matag una o ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C. nga usa ka psychiatrist o doktor sa pag-iisip sa tao. Kinsa naa sa Villaflores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod Silongos, Dr. Altagracia Grasing Villaflores. Kinsa usasab ka National Awardee sa Public Health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villaflores. Inabagan nila Dr. Rodrigo Capaje o ang Medical Director sa Villaflores Clinic na si Dr. Rebecca Barbosa Ong nga dinayugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsong sa panglawas, usa kabahandi. Nagsumong-sumong ka na ba o pinangita din sa lungsod sa Ilongos ug maabangan nga Flower Homes Apartment, Charles Dorm o di ba ka commercial space? Ayaw nagapikiha yung kagalingon guys. Ni ana ang tubag sa inyong gipangita. JC5 Space Rentals. JC5 Space Rentals, safe, limpyo, hamugaway, adunay privacy, presentable, ug accessible sa bisan asang dapit sa lungsod sa Ilongos. JC5 Space Rentals. JC5 Space Rentals. Ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0953-109-4210. Aron nga mahatagan og tubag ang imong mga pangutana. JC5 Space Rentals. JC5 Space Rentals. Unsa pa imong gihuwat? Kunta ka na kay basig maunhan pa hinuong ka. Ang JC5 Space Rentals anaa nagbase sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Ilongos. Kunta ka na ang JC5 Space Rentals. JC5 Space Rentals. Nagkinahanglan ka og hardware and construction materials? Ayaw nag-apikihang imong kaugalingon igsuon kay naara na sa RM Espaldon Enterprises. Anaa sila kuko lumber, good lumber, construction materials, sand and gravel, concrete hollow block, electrical supplies, plumbing supplies, fishing supplies ug uban pa. RM Espaldon Enterprises. Naa sila tindahan sa daan RV Villaflores sa lungsod sa Hilongos. Kontak ka lang ang numero nga 0932-592-8323. Naasab sila sa lungsod sa Matalom sa Barangay Caridad Sur. Kontak ka lang ang numero nga 0917-302-5550. Ug ingon man dito sa Barangay Bambahaw sa Dakbayan sa Maasin. Tawagi dayon ang numero nga 0942-791-3303. Samtang perfect kayo alang sa family outing ug relaxing. Ang Jokrans Floating Cottage nga nahimutang sa Barangay Caridad Sur sa lungsod sa Matalom. Para sa reservation, tawagi ang numero nga 0942-368-0401. O baka padangati silang mensahe sa ilang Facebook page nga Jokrans Floating Cottage. RM Espaldon Enterprises and Jokrams Floating Cottage. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Ang takna sa 93.5 Marion FM, alas 10:18. Hilongos, atong lungsod. Tulumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilongos, atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hisgutanan nga may kalambigitan ang kinabag-an. Hilongos, atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas na kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilongos, atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio.
kumusta? Mayong good morning na po, Hilongos. Yang sa akong pagtuloy. Welcome sa lain na sabta itong pagpanag-uban sa Tulumanon. Wala Ang inyong Tulumanon, hilungo sa tulungsod mga igsoon. Hilungo atong lungsod. Kakarugay ko ikalisod. Nang hinaot kung ikaw na mati Sangan sa kribukan nga puwersa ko. sa 93.5 Marion FM. Sangan sa itong pinanggaon, manggihuna-hunaon nga pangabaga, samahan sa lungsod sa Ilongos. Kumusta na Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. mahal kong hinulus ko. Ikaw ang akong inspirasyon. Sangan sa itong buutan, nga mahan sa lungsod sa Ilongos, Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Sa gihapon, kini yung boss nga lagas kanginan. Ang inyong amigo nga way paglubad. Tuman sa Ang inyong amigong bungoton taon. Najib Montira Cobio makig doyo kay pinanggahang to tagarong unto palas 11 ang takna ni ining kabuntagon. Kabuntagon kay igsunan kong Hilongos no nining adlaw mga igalang nga Martes. sana ikaw. Unang adlaw sa Simanas pagsidya sa 93.5 Marion FM karong Simanaha. Adlaw Martes mga higalapit sa 22 na ay sa buwan kay igsunan sa Hulyo tuig 2025. Kumusta na ikaw karon? Mahal kong hinulus mo. Kumusta itong mga soki nga mga tigpaminaw? Manginaot ko nga namo diha karos ka piskay kadasig iman kamaya. Ninito pa man nag-uban mga higala sa Tulumanon ang inyong Tulumanon. Hilungo sa tulungsod mga igsoon. Hilungo sa atong lungsod. Kumusta mo diha? Okay ra mo? Nanadugay tag sogod mga higala kinalangay man ta. Bitaw pasaylo makaigsuonan nga dugay ta nakasugod kay gumikan ining daghan nga mga rason. Una, loyang artista. Enggara makating, anak ka sa devil. Una sa tanan, loyang artista. Ikaduha, perte ng pagka-stress ha. Saba diha, wag bae. Ikatulo, katugon na. Pero gumikan lang masinongdan nga kay bawo kong nagpaabot mo diha. Oh, bisag wa ta mo tingog maminaw gihapon mo. Mo na ni ata. Inahan mo ana. Why kaon? Mana? Slitan man. Bitaw sa nakalabay mga higalay mga adlaw wata katingog pagka kini ang Sabado. Kay pagka Biyernes nasadto tagpaong alas 12 pa pasado. Ngano? Di ba hingkalit to burn out no? Oh. Pag on pa na balik diri nahanaw daw buwa ang tanan. Oh, nahanaw daw buwa ang tanang program. Ang tanan as in tanan and all. Kung may hang patingogon og way mga kuan diri way mga sonata. Wala nga ako galing nahimo sukad gagahapon hangtod amon sa terasa karon oh kuan pa ni sila di naman ko ni sa mga playlist ba sa ato isa lang salang sa mga sonata gikan sign on
kining hilongos ng mithi, nya mga sponsor, nya mga Sonata, sponsor naman, Sonata, sponsor, ana ba? Salsal ang mana, kay aron pwede ra kabiyaan. Probida. Mahadso pagkahanaw daw buwa. Bisag unsaon ang pangita, bisag unsaon ang refresh, bisag unsaon may gila og kuan. Wa sa taon. Nawag na kog mga eksperto. Wa gyud po'y tao. Pagkapaita. Kagabiin, manhuman na to mga pasado alas 9. Hing brown out pa po. Gara makating, anak ka sa deda. Di ba? Hing brown out na po gabi Imbis kay nahuman na tughan ay ang playlist, pagbalik pa na kuan, nangawa na po balik. Pagkapaita. Kalo is Ginoo, alas 4 pasado na yung tawag ko diri. Hingsurindir akong mata. Aray! Pila ka birch tree akong nahurot. Ubay-ubay bol. Ikaw aghalin si Binilibin, oy. Ay, katawa lamang na to, ne. Katawa lamang. Kining mga file, bago na, at actually, pag ni sign off, no? So, kapag sign off na to, inino, no? Pa sign off, ni. Gahong siguro ni ang kini ang sign on, ang atong hilingos ng mithi, o ang mga sponsor. Oh. Kana, ngoy akong siguro. All niya human. Da pagkato, nagapiki pagkato ng motor train. Ha? Ida. Stress mga galas kalimutan, huwag kabutangan. Kamu dia, okay ra mo? Ha? Ganahan mo mga zo, na daghan na, inso ni uban. Ay, tao. Gihangak na ko, basta kini karon human og kuan. Uy, ari mas ati Miriam dito mag-program karong hapon. Uy, adios, di ta kahagok-hagok ini. Agang plano ta to, ikaw man program, humas amigos. Paspasan ko na nagtuog. Aray! Mo di akong plano nga, ikaw man sa amigos, alas 11:30. Paspasan ko na akong nagtuog. Ari mo di sa Miriam di unsa. Aw. Kuan gamot ta karang relax. Aray! Good morning, Ate Miriam. Ako tanaw ni imong kuan ni Ate Miriam, imong kini ang Jasler og manigong papaning uban. Aray! Ibig kaya na okay na to, nakakuha na ba? Nakalipay na ko baga pasado alas 9, purbida. Brand outan pagkausada, wa masave na to, Balik na sa back to square one. Sige lang. Public service. Ask lang ko og unsa na nga naa sa plaza karon. Kuan. Kada na ang nanamaligja. Mga barato nga mga utanon og mga lagotmon og uban pa. Kaya ba naman kay radyo tayo pangutan agos control. At ikiho ng punta. Nahala. Good morning sa atong The Undisputed. Former Councilor mga galas lungsod sa Ilongos, former Councilor Chris Toto Boyong.
Madong good morning, Sir Boy. Og sa timong tibuok pamilya. Og sa mga sakop ni Buda sa Planters Marketing Family. Tio Villahermosa, yo. Good morning, yo. Pasensya sa pagpaabot, yo, ha? Aray! Sa Ilua Town. Ate Gina Cobio Herber. Amo sabot na, amo nagagaw. Kini, Angelica Buka. Good morning na, Jib. Shout out, Kos Naminaw. Wala Naminaw. Watching from somewhere in Hilongos. Shout out, Kos Tanang taga Hilongos. So, nahala. Ito lamang dako ata ng litra kay muro makagnaning ka. Aray! Aray, gamay-gamay na ni Osa. Di apot me, diri in town, Jib, nagtanaw og naminaw nimo. Oy, salamat kay wa na maning ka. Salamat ko diha. Oy, naiyay. Maso good morning ni mo diha naiyay. Ang haligis barbecuehan si Longos. Murang nakatamak sa luwa ni naiyay isang kabataan. Aray! Nahala. Okay. Boss Ferds. Maadto pagkatamak sa luwa kay wa ka na himisik. Maadto manukli, yo. Walang sobra, maraming labis. Aray! Di bitaw ay. Najib, happy birthday. Mamalita Cubio nato karon. Oy, happy birthday Mamalita. Happy birthday. Way kaon. Way imitasyon. Oy, hada ito no lang pa kinasing-kasing nga pasalamat no. Di Exo Jomel Bitirbo. Mabuhi ka, Exo Jomel Bitirbo. Og ni Boss Mark Espaldon. Tao, nakukuha, naglumit sa akong agtang gamay. Aray! Karon, sirit na po ni Ron. Coach James Paulo, good morning naman na, Coach! Kuasa sagtog na, Jib. Laliman ka, Oroy, no? Okay rin ang waitog, maestro, kaysa wa mo mata, bitaw gamay. Aray! Bitaw. Coach, nakatunong oras ka din nabita, Coach, no? Nakatunong oras ka din nabita. Kita, no? Kita na mga amigo pa, yun inilaw na mga amigo, pero usahay ka tunong, boroy. Pika ka mo ba ko pigihay ni? Oy, kay Alba Cobio, Bajo, good morning. Oy, ang buhing saksi sa atong ka epektibos amigos Skinic Herbal Coffee Mix, Ma'am Vivian Labedes. Kayas pantalan. Kung ay buhing saksi, klaro ko na kay dako ng buhi. Aray! Di lamang kahing baskog, napuslan pa. Gabihan na ana, oy. Lagi! Oy, JJ Joseph, Dol! Macho, good morning, Dol! Shout out ko sa akong idol, The Manila Boy! Aha! Asa ka, Dol? Macho, good morning, yung Dol! JJ Joseph!
Ngala, oy, tuod mga kaigsunan. Dinis ato, apiki itong kadalanan. Pero daghan niya po paturato yung mga higala, drive-drive pa ng motor. Aray! Unsa mga sa inyong dalian kung taon, oy? Ha? Naglain sa juntiyan, ang udlot, hinggawas na kasong udlot. Kay ba nga itong mga daan ka naman perting apikiha kay doon ay daghan nga mga trabaho sa kalsada sa RV Villa Flores. Nagpadayon man ni mga higala kini ang construction sa drainage project na to. Mga higanti naman nga mga culvert ang ipamutang. Magbangag pa man na. Di man abdag magic. Mag-drawing on ra ng di man. Nya, doon ay daghan nga mga alis, hinggamay usamot atong kaladanan. Diri mga higala sa eskinas Katigboy. Nay mga ali-ali diha, nay rap road pa man ng uban. Diha sa highway sa RV Fulachi. Murag hapit katunga na lamang sa lane nga atong magamit. In taon, por Dios, si Santos Barosip. Kasi may nagtaw nagsogo ninyo panagan mo 80-90 ng mga lugaraha. Uy! Aray! Napay, overtake mga higala nga. Gi-overtikan ni sa agni overtake. Di pa nga suka kita kay pinasinanggot. Ha? Grabe yan. Ginabuntag pagkuha na sa akong bata. Sus! Lupa nagkahag Manila boy, oy. Hapit ko mapunggit. Masuk eh, himinaw ko drama. Aray! Pastilan. Kasi ba tayo nagtudlo in taon ninyo anang pag-ihaw? Nga mo, overtake mo, sang di overtake mo. Ha? Usa rin ang punggit ko. Uy, adios. Api kita na. In taon, kay igsuonan kong hilangos nun. Og magkalit-lit, magaling ta, di po tayo tamalit, og balik uska oras, anang atong mga kalsada nga gagmay na karon nga gipang trabaho. Uy! Ha? Please be responsible po in taon sa atong pagbaneho. Ha? Usa pa, kining mga parking-parking, hibawang nagdaghang trabaho sa atong kalsada. Ha? Og asay way trabaho, ato purong parking, di nakaagi. Aray! Manaaway signage ba? Kana kung naplisdan, di ba kung naparkinganan? Aminaw rin mas mga sila sa muras, piti mo ron. Manaaway signage. Kanang naplisdan, sa imong tanaw ba apiki ng daan, aso na yung tawag parkingi. Unsa na magbadlongon, murag makuhaan ang isang pagkalaki. Ha? Hilasan tayo, mainsulto pa. Mo kay mainsulto badlongon. Kita pa'y why o singanan ni? Why pamatasan nga watay good manners and right banjak ni banjak na hono. Balihon pa ta mag-ingon nga tarunga kog ingon. Ha, good. Ultimo ganin diri sa among kuralo, dako na katong basaha. Dako na katong kaso. Asa gibutang sa tungod. Aray! Ang isinyasan. Tanawa. Ija, wa ko kita. Ang litra mo na kadag ang billboard sa Ija, wa niya po kita naras tungod. Kung asa mo abot, adto ra pod bagay gala idanok ng motor. I mean, gisatunan lang mauro yan ng mga motor no nga kamahalan ng motor. Unsa bitaw mga disgrasya na, mga guba, mga wao sa iba. Dasal mo ang bangol. Nga in the first place, kamuro po nakaingon anang nga disgrasya ng inyong mga butang. Ha? Dapay umakaparking bisag kibaw nga di nakagawas ang isang nag-una niya, halang idasok lang gihapon. Una-una taon ba? Una-una ba? Pinsara ba? Agatiling ba ang taon? Dili kay ang inyo rin taong pagpasadyon. Muro nakaparking ilang kagulingong sala. Oy. Aray!
Kini ba ang giingon ini para na nato ning tanan. Para kato nato ning tanan. Sa usa pa di man ta pa maulan tingalig mo to mangita lang matag saktong lugar kabutangan sa sagdan, no? Ha? Sakit tas ngipon? Kinanglan pa ka na magparaboratorio sa klinika sa Moras? Ha? Di naman tingali. Nico Lombog, Dry Max Copy, sir. Effective kayo. Ay, mong kompetensya. Nagaw amigos, Kinik Herbal Coffee Mix. Adjaw. Adjaw. Wa pala may stock nun, wa pa makadeliver. Pero mas epektibo ang amigos 15-in-1 Kinik Herbal Coffee Mix. Unsa itong buhing saksi, Mabibian Labidis. Gawas nga hingimsog, gawas nga naulian sa balatian, napuslan pa! Aray! Di na malalis! Pero hermano Soko, maadong good morning. Oy, Boss Benji Honrada, maadong good morning, Boss Benji. Kumusta ka na, boss? Nakapanglaw na kas mga baktin? Nahala. Alas 10:40 na. Oy, samtang sa bigas nga bahin. Oy, ato mga igalang sugdan na sa dili na madugay. Ang ato kaigsuonan nga pag ilis sa inyong mga plastic. Hilumos atong lungsod. Sandobag, silopin, mga bolsita nga plastic. Hinloi na, no? Hinloi, ibuwad paugha o nya humpira. Kay ang usa ka kilo niya na ilisdan mga galag usabon ka kilo nga bugas humay. Hilumos atong lungsod. Usa ka kilo anang plastik ha, sandobag, silopin, bisan unsa basta mga putos-putos. Hinloi po lamang kay aso po naman ni maho tang isda. Hinlo unsa uga. Ang usa ka kilo ana mahimong kapailisdan ni usa kilong bugas humay or ang equivalent ba mga hagalang kantidad sa usa ka kilo nga bugas humay. Sunod-sunan ka mo, no? Either bugas may injo or kwarta. Mga bottled water, 2 ka kilo mga higala nga botelya nga plastic. Any bottled water, any plastic bottles. Magagmay mo ko. Basta plastic bottle. Limpyohay po lamang na, limpyo nga uga. 2 ka kilo ana, 1 ka kilo nga bugas humay. Ronay advokasya mga higala sa atong pangabaga sa Amahan sa Lungsod sa Ilongos. Ang atong pangabaga si Vice Mayor Albert Bentong Villahermosa. Dili ni public funds ha. Iya ni mga higalang kabubuton. Aron lamang yun nga makatabang ta sa pag hipos dining mga plastic mga hagalag nagpasad na dinis ato kay bisag kini ang atong trabaho unta paglahi ra man dun sa malatag di malata pero murag pamaulan manggihapon ta no. Aray. Murag pamaulan gyapon ta mo kuan ba segregate ba anang malata o di malata bukas itong buot. Kuya Kila naman magbutang dahag 2 kasudlanan. Ang usa diri malata, usa dili malata. Kana ragod. Ana ragod. Pero ay, hilantan tag atong masigregate atong mga basura. Aray. Hilantan ta. Takigan man tingali ng uban. Aron na pag-inganyo gyud ninyo. Ani plastic ilisdag bugas. Or di ba ka kantidad sa bugas? Asa man ta pailis? Abutag asa tarabita ang ato mga gala nga nasaytan da sa Kalye Santa Barbara. Ano mo kagool kay ako ra gyapon dito. Aray! Kita-kita rin may mag-abot dito sa finals.
Bitaw ang nasaitan nga lugar makaglada sa Kalye Santa Barbara. Kanay bakante nga luna diha bitaw sa Dracula to himuan naglungon sa una. Oo. Nakaabot mo to himuan naglungon. Ang atbang ato sa Hilary na karon ilang to nuluring. Dire dapita sa amo. Oo. Wa na mag mga lungon. Wa na pong mga white lady. Among kagagta na pa ba? Nawa na magduldul. Nawa na magduldul di Wa na tingaling agta. Scared na po tingaling agta. Migrate na po tingaling agta. Oy, grabe po. Grabe po, hingangot pa ko sa diha nga. Dihang napita. Mo na itong usa sa mga lugar kagisaitan. Pero more or less, diha yun. Butang ato diha o kanana ang gamay nga edibisyo. Manang hijat sa tag-ija di ay. Ha? Basta mo to ha, limpyohi ang inyong mga sandobag, mga silopin, mga putos-putos, limpyohi na paugaha. Paugaha. Human, tiguman na, mabot na ko sa kilo, o sa kilo nga bugas humay na. Either bugas or kwarta. Sa mga botilya nga plastic, 2 ka kilo nga botilya plastic, 1 ka kilo nga bugas humay or kantidad sa 1 kilo nga bugas humay. Sakit man as bagang? Aray! Mangita pa ka ng Dr. Guerrero? Di na tingali, ay! Di na tingali. Ang target date na to mga igala, buwan sa Agosto. Pero batod ni Vice Mayor Bintong Villarmosa, mas masayo, mas maayo. Ato na ta dito mga gala magtingog-tingog. Kada buntag no. Ato ta na magkuan. Uy mangita bi ko sidekick oy. Ngita ko sidekick. Ato na ni Stewie kay puola ni Stewie sidekick ko. Ngita ta sidekick. Christopher Hermano Soco, Idol, good morning. Great day ko sa ahong asawa nga naminaw nimo karon naa sa opisina sa Renren and Josil. Uy, salamat kaayo. Salamat kayo sa pagbasa dol. Unsa na kahinimong sa ining bataa? Sa kataas sa katuigan nga naminaw ni karon pa ni pagrito ko asawa. Nag-unsa nang po kadol? Ingon nga na. Nag-unsa nang po ka? Kuya JJ Cobio, good morning sa tanang taga-Parque San Juan o sa Manila Boy. Happy birthday, Mama Lita Cobio! Happy birthday! Why kaon? Wa pa imbitasyon. Steady ka lang. Kanang naong plastic boards unsay ilis. Di danongita mo jud lisod. Pagkapahita. Ka na roy ka din Zoy. Naya itong ilatid ka mga kuhan sa giladon, purbida, mangita ka sa kuhan! Samot ang ka-stress ini ninja. Sana rabalaman ang losartan, kalitanan pa. Ay, good morning, Ma'am Wincy Lane Portalisa, Laura. Ako ni Ingrid Kasawa, rabanig pulis, masikusasan ta. Good morning, Manon Nestor! Uy, Manon Nestor! Brand new ram naghawa ka? Ini kaali man na, awa na. Pwede na nim kuratsa. Nestor! Oh, si Mama Poreng, Mama Poreng! Wag na ka ilogi gradyong Manon Nestor, mga poreng. Uy, pa nag-greet naman na sila.
Kasumbingay naman nga. Katong small business, boss. Uy, ahor mo ito siguro pangita, ha? Balik pa ta. Aton sa panutson kini mga galang mga small business kay bida kabadsad na ba taon ning uban. Sabaan undo tayo ni maago. Kala mo balik pa ta man lamang nini. We will be right back for more. Promise. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, puto kutsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontakan na yon ang Z's Cake sa numero nga 0915-343-7366. Z's Cake, ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangita lang si Winsilin Fortaleza Lura. Alang sa inyong mga panginahanglanon sa inyong mga aircon, limpyo o ayo o di bagha magpa-installer kag bag-o, bisan unsa nga unit, why limit, why problema? SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Anan himutang sa highway sa lungsod sa Ilongos, tapad sa simbahan sa Mormons. Kontak ka lang ang General Manager nga si Shubert Paran. Pinaagi sa Messenger o di bakha sa numero nga 0916-8586-228. At ang isa pang ilang mga promo sale, labi na karong panahon sa summer, labi na sa mga produkto sa Daikin Allen. SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Mimo Mais Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwa nga isda, siyae, lechon kawali, o ang nagkurug-kurug pa yun nga humba. Ano na pag yung linat ang kabaw matag adlawng Birnis? Mimo Mais Eatery and Catering Services. Anan himutang sa RV Fulache Street, doon sa eskina sa Kamano Bidal. Ug naasab sila isang nga tindahan sa Barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit canton, bami, pansit gisado, lumi ug uban pa. Mimo Mais Eatery and Catering Services. Alang siya mga order, kontak ka lang ang numero nga 0929-713-8582. Mimo Mais Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. Kung nagita kag mga bisti sa bisan unsa nga okasyon, sa kaya kayo nga presyo, anaara na sa Ivy Ghost Ukay-Ukay. Naa sa building sa Merkado Publiko, sa Kalye Kanunay o sa CV Alcuino Street, tapad sa Chooks to Go. Ivy Ghost Ukay-Ukay. As low as 10 pesos, mahimo ka nang makapalit og mga sinina alang sa kabataan. Costume sa mga superhero, Amerikana, gown, branded nga mga kasunis maong, shorts nga bakigol, salikos mga dagog lawas, polo, long sleeve, kurtina, habol, punda, bedsheet, mantil ug uban pa. Adtuan na ang Ivy Ghost Ukay-Ukay. Ukay-Ukay. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Ang atutag na alas G53 nas kabuntagon. Hilungos atong lungsod. Balik mga gilas sa pamanag-uban sa Tulumanon, ang inyong Tulumanon. Hilungo sa tulungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Good morning Bagosab, Hilongos. Kagihapon pa rin ko mong nagpaminaw niyo bus galagad sa kanginan. Ang ito amigo nga way paglupat.
Ang inyong amigong giduka ng mga ano. Kung kanimo nahigo Yung amigong pangoton, Najib Montiracobio. Wala na Hoy taon, ang Ivy Goes o kay Ukay, doon na po mga higala, ikatuto niya nga sangang tindahan. Kabarumay ko ang Ang una naman na suod mga higalas building sa Merkado Publiko diya sa Kalye Kanunay. Ang ikaduha kanang tapad sa Tsustugo. Ang ikatuto, kining atbang ang bihas gamay mga higalas sa Rose Bake Shop. Kung atbang mga higalas tubaan o nandun ang pasiyo. mahal kong hinunos mo. Ivy Goes o kay Ukay ha. Na dito tanan mga salikos na kong lawas. Pandisinte na pandisinte. Costumes kabataan naa. Branded nga mga maong naa. Kung nakalama ang numero ni Ma'am Ivy Go 0965-216-79 4 Mupain 0965-216-794 para makapangutana mo diyan kanus ang dunay bag-ong abli opening. ko'y lungos. Kumusta na ikaw karon? Nana dito tanan mga gown. Hinunos nung ikaw Ang ikatuto nila nga sangang tindahan ha diha mga higalas sa pasiyog yun at mga higalas tubaan. Kumusta na Ay mo po ba, di mo dinimboy mo gamay dito tuba, no? Di mo gamay. Sa kondisyon para susukod-sukod. Ano pala mang mansahe dito yung sukod po? No? Nahala. Oy, Benson Yang, mga good morning. Onya. Oy, ang buhatan nito mga higalas pag-asa. Ipahimangno mga higalas nga dunay duha ka mga sistema karos panahon nga gimonitor ang ilang opisina. Hilumos atong lungsod. Duha ka mga low pressure area. O diin ang usa niini posible mga higalang mamahimong bagyo. Uy, adios. Adios. Nagsugod ng krimen. Ang Mayra. Pero dining mahigayon na medyo nakalingkawas tagamay. Kay ang duha ka mga low pressure, ang usa to dito sa nagpaantaw sa Cagayan, nga Cagayan province, dito sa Northern Luzon. Ang usa nasa habagatang silangan sa Luzon, diri sa Catanduanes Dapita. Kining des Catanduanes Dapita mo ni posible mga higalang matud pa mahimong bagyo, posible pa. Base na sa ilang mga nahipos nga mga datos. Okay, kini usar man kuno sa duha. Pero kini sila ra ba? Purong padong nis duha. Nakalihay-lihay patagamay pero ang nikastigo na to dinhin tangkugo ta mga higala sa habagat. Mao ni ang epekto sa habagat dis ato nga ang hangin kusog. Langkat tagang mga karatula dire. Nalangkat ang gratula og iwa mong ligunon paghikot ang gratula purbi na malangkat mo itong kural. Purbi po noy. Malangkat mo itong kural. Paano ba malangkat ang gratula kay bailisdan naman kaysa kural malangkat. Uy, adios. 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 Di maadon tilimadon. Hi, good morning! Boss Mark Espaldon! Maso, good morning na Boss Mark Espaldon. Boss, maso, good morning na mubalik pa ko dito sa tindahan mo sa hortong gibilin. Kaya Boss Mark, salamat ka Boss Mark. Sinasing-kasing dyan ang pasalamat niyo Boss Mark. Sangko sa langit o dot sa bukog. Ipoko ni mo ka na.
Kuha-kuhaan taong gamay ang lumit sa akong dagway. Gamay rapon. Kaya may ang mga kinanglalagay ng back up. Oy, naahaw doon yung back upan. Hala, oy, apiki matas panahon. Gilingaw-lingaw ramang kuninja. Uno minuto naman lang oy sa di pa manghigala buhag tok ang ika alas 11 sa Kabuntagon. Ha? Mag hinahinay sa ko dirig panghuyab gamay ha. Selo ataong kadto. Karon ra big taon ni. Ugma na pod. Ako sa pangitao to mga pisa diri usaw ni pag sign off kaya why sign off diri. Sao ta ni ron? Hala. Saon ta man napopos mga ton. Oy, ang ato mga galang pagpanag-uban na. O ma na pod pohon. Wala igong panahon. Sobra naman gani. Oy, sa mga managat, pagbantay mo ha. Bantay taon mo diha mga mananagat. Thou shall not confiance. So confiance is very piligrans. Lalahan doon ugma na pohon. Sangan mga higalas kinitibok ang puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa ito pinanggaon, manggihunaw-naon ng pangabaga sa mga lungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan usab sa itong buutan, yaman sa lungsod sa Ilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Kini yung nga lagat sa hinan, ito amigo nga way paglupan. Lagi ito amigong bungoton, Najib Puntirakobyo manamilit og moingon. Ang katarong ug ang kangayan, magpabiling idlas, kana kundili pangitaon sa katawhan. Hilumos atong lungsod. Hala, adto na sila. Adto na Minoy. Kaya salamat sa pagtubay. Adto na sila. Madod good morning Hilongos. Soar high. Hilumos atong lungsod. Stars to fly like a sunrise in the sky. Surrounded sun